Asa na may flash report day? Yan limot na ko nakalaki. Sa akin naglami na itong discussion pagkapaga or ba ko? Dahil report ni Paul Lauro sabi. Paul, saan na na Paul? RMN Flash Report. Radyoman Attorney Ropil live daron diri sa Lawaan uno sa Pamilya Homes. Ining gitawag og Tierra Grande kay usa ka tawag na to nga 3-story rooftop na ning sa ika-tulo nga kwintada, pero ang ilang mga kwarto-kwarto nahoga ni siya naa sa first o second floor, no. Usa ka kwarto ni Radyoman Attorney Ropil ang nasunog, no, tungod ining pag-overheat sa matawag na to kining palabad-palabad nga electric fan, kining tawag nila nga ceiling fan, no. Unya pagkatagak niya Radyoman Attorney Ropil diri mabagsak sa foam. Kahagbog sa foam dito na kayo niya kining tag-iya nga si Ricky Gallardo, kung sa kang Jane Gallardo. Isa man ang Jane. Patrick Gallardo. Naliko siya, no. Di na itong investigator po. Patrick, pagkabantay ni mo sir, init na ang CR. Oo, nisod na ang kuan aso. Nisod na ang aso sa CR mo to paggawas na ko. Wala dito ga kayo na nindring kaning siling. Umaldo sagit ako sunog. Sagit ako sunog, may ako mga silingan ni dagan dire nya. Gablihan akong gate, tagaan ko distinguisher. Gamit distinguisher kay ikaw dahil sir, wala. So, mga silingan na, mga inihatag ni mo fire extinguisher. Oo. Pagtsaka ni mo sir, kini mong kwarto, wala na yun. Kayo pa na kayo. So, ang siling pa ni mo na sir, mga natagak. Tagak. Then dito, ni Tuandre sa akong foam. Dito ni, kuha na. Tugo ni kayo na. May gani kay simentado ning kada kwarto nila Radyoman Attorney Ropil. Hinungdan nga wara ni ka sud pa sa lain pa nga kwarto, pero ni kat-kat na ni Diyos kisami diri sa ilang unsay tawag ninyo ani agyanan ninyo diri mayra sa gayo. Hallway nila diri. Konkreto ni nga panimay kay naam ko ni siya sud sa subdivision Radyoman Attorney Ropil, no. Diri sa Lawaan Tierra Grande ni sa may unsa ni piece diri? 3A. Piece 3A. Onya ang kuan diyan na diri nakita nato ning kuan, no, kining iyang ceiling fan, no. Kanang mga dagko kayo nga palabad. So posibleng Sir Patrick nag-overheat. Overheat sir kay gabi pa man siya na gandar sir niya. Padungog jutin mata na ko kapahom CR ko mo to natagak siya siga. 24 oras din mo magtuyo. Wala, kuan gabi ra. Wala na po din ni mo gi-aircon. May aircon din. Wala ni mo aircon na din ni mo kwarto. Wala. Okay, kini nga design good aircon lang sad nimo kay wala na lang kay ceiling fan kay kuan man simentado man ang imong bungbong, no. So mo ni tanan Radyoman Attorney Ropil, mo ni ang foam mo. Na sunog yun ang foam Radyoman Attorney Ropil, horot yun dili, no. Unya kini yang lamis. Ang sa man siya? Karagin mo lamis na lamisa. Pero ikaw ato nga time naligo na ka. Naligo na ko. Ito man nakapanapo na ka ito sir. Wala pa. Nagsungkot pa. Nagawas ko. Gawas na niya. Dali kay short taon. Pero naka-short na ka nga nidawat sa mga fire extinguisher si Masiligan. Mag-short na ko. Kuya Otto ba, nagbitay pa ba? Pastila ni masulog yan. Nakakay paso sir, no? Kaling? Napaso na siya ito ni Ropil. Sa iyang tuong hawak, no? Ayang pasok, tanto taon niyang dali-dali. Pero may na lang kay contain ra ang pagkasunog sa iya ramang lawak jud Radyoman Attorney Ropil. So nanadiri ang atong investigator sa si F. Otto Mardi Disikan Oxtero nagkandak na og investigation diri. So ang unang nakadagan diri ang fire truck mini engine sa Lawaan Uno, no. Ya then gisundan nila sa ilang mga fire truck sa Talisay City Fire Office Radyoman Attorney Ropil. At least na kuan dayon na puglan dayon ang pag suway pag ginunta niyo di ni mapaong dayon posibleng mo purot yun ikaon diri sa
ilang tagsa-tagsa ka mga kwarto bisag konkreto ni kay moagi man diri si Sami si Sami ani nila tabla man gyud na nya diri sa hallway gamay ra sa kayo nga disenyo nila diri nga igor sa nasud ang tao diri kauban nila pila mamutanan diri Patrick Lima mi ka boxer. lima mo ka Mama. Ikaw ako ako mama nya. Pagban ko na ko tulo. so diya sila sa ilang tagsa-tagsa ka kwarto Okay, ito, pangayon, sir, unsa yun yung orasan na dawat ko ninyo sir, sa ato, sa Talisay Fire. Nala tayo oras? Isang oras lang. Kay ko naman taron, hapit naman ta alas 9, so mga alas 8 subsado, siguro, inon lang nato, no? 7:55. 7:55 na receive sir, no? No. 7:55. Forward na niya ako na alam niya, sir. So, at least, importante na paong na yun. Ikaw, wala man na yun, ako anda yun, manon kayo ni Laura na imong paso Sir Patrick. Mara. Kanila At least imong banay gamay ra sa paso o niya. Safety na imong mama o imong kumangkon. May nakakuan sila sa bintana, nakaduwas sa bikas bay atok man na. Alang lusod sila yun. Lusod diri kay. Lusod diri bintana diri. Kailang kwarto niya lusod sa atok. Sila kay imong extend damage ani. Imong estimate damage. Imo ra may kwarto kitang nasunog niya. Isami ninyo dili sa gawa nga Giniganga kwenta. tahon. Vitamin. 50,000 di ba gamay ra? Gini imong mga dapat imong puumdaan, imong kama pila may palit nimo imong kama. Libog niya ka pero smell na. Smell kasi niya, dako-dako man eh. Wa kay kauban na nimong kwarto. Wala. Wa ba kay asawa? Wala pa sir. Awa pa asawa? Wala. Awa pa asawa, masawa na. Sige. So, na importante kayo no okay ra gyud ta. Kay kining sunog gud. Kanang mga butang makitaan ra man radyo man Attorney Ropel pero kinabuhi istaw dili na yun na mabalik ug mauna na ma-apike ining mga yunani nga mga sunog. So sa iyang version, yang gitugang diri sa atong investigator nga ang iyang silingpan. Silingpan ba tawagan ni Sir Marte? Silingpan ba tawagan? Limpa o na Chandelier. Kalendako lang kayo na siya, no? Manghud lang palabad. Magwangan sa silingpan. Magwangan sa silingpan nga palabad. Tuyok. So, mao na yung radyo man Attorney Ropel, no? Atong pag, mao ni siya eh. Sini, mao ni siya. Mao ni siya. Kami. Dako-dako. So, mao na atong pagdagan po, Attorney Ropel, ini alarma sunog nga napahong Rosadayon, diresod sa Camellia Homes sa may Barangay Tawaan, Talisay City. Ako di kasama ang GC Sumampong, ako inyong radyoman Paul Lauro. GYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide.